Kaya ano yung ulo, ano yung tiil, kana kanta kong ubuntod, manayahang kanang kuan, lawas. Hello mga idol, good morning. Pamilyar ba mo ning lugar mga idol? Sa likod mga idol. Pamilyar ba ang nata karon diri idol sa ginatawag nila nga sleeping dinosaur. Ate, to. Ata sa gitawag nila sleeping dinosaur mga idol, kana sa likod mga idol. Kana mga idol, mo na yung gitawag nila diri ag sleeping dinosaur. Kaya mo na yung ulo, ano yung tiil, kana kanta kong ubuntod, manayahang kanang kuan, lawas. Sayo pa kayo diri karon mga idol. Wapay adlaw. Kabunan pa sa kuan. Buntod. Tindak kay tanaw diri ang kalangitan na idol. Makita na siya diri idol sa Badas, diri sa Mati City. Padong sa sentro sa Mati, ug nihapit lang mi diri mga idol. Ano nila gitawag og sleeping dinosaur. Kanang bukid nga forma og dinosaur nga naghapa. Dire ni sa may highway idol. Kauban ako si commander mga idol. Madam, ato bang pudam? Pay mga tao mga idol. Sayo pa kay kami pa naka una diri karon. Da sa ubos mga idol, wag na yung mga isdaan nga gitukod. Mag picture taking sa dami mga idol. Cool, picture po ko. Kaya bislit pa. Apoy isla nga gamay dito idol sa unahan. Kamot singana nga isla. Kana idol isla. Daghang isdaan rin repita idol. Mo na panginabuyan sa mga tao siguro diri mga isdaan. To sa unahan mo ni Mati City na diha. Patuyok. Og mo biyahe na yung idol, daghang kayong salamat sa inyong pagtan-aw no sa wa pa naka-subscribe dia mga idol. Palihog kog i-subscribe diha sa ubos. Og shout out mga idol sa mga vlogger nga nagsuporta pud sa kuano kay Oday NF Vlog. Sa mga kumpare nga nagpa shout out paring Mark og ni
Kuya Michael. Daghang salamat sa inyong pagsuporta mga idol. Bye mga idol, daghang kay salamat.